Welcome back mga kapuso. This morning atong ila-ilahon ang mga subuanong pastry chef nga midaog sa usa ka National Cake Wars competition. And we have with us this morning si Chef Ramjay Antimaro. We also have Lawrence Cuesta and Chef Marvin Jimenez Concha. Mga mananaog ni sila sa Cake Wars competition, in particular na sa category nga Defying Gravity. Sirs, good morning and welcome to GMA Regional TV Live. So first question, sir, unsay pasabot aning category nga inyong gisalmutan? Gravity defying. Ang kaning gravity defying, sir, magbuhat may og cake nga compared sa usual nga cake nga na murag stack siya. Alright. Dapat imo siyang i-emphasize ang murag naglutaw siya balik na something nga unusual siya in shape and in arrangement nga murag mangutana kag unsa man ni pagkuan nga naglutaw man ni ang part sa cake. Pag naglupad, So no? mo na ang challenge niya. So, ang inyong design ato, chef, unsa man to in particular to? Nakita man nato sa pictures ato, murag to din mga snail, murag to nature. Kato siya nga design is a snail serpent to siya. Kay ilahang gihatag nga team is a fantasy man. Fantasy. So mao to amo ang gikuha nga team kay sa mga cake artist wala pa to siya napakita sa mga kuan sa mga sa competitions. So Ano kadto man inyo nahunaan, chef, nga disenyo? kay mao to siya nga unique siya. Unya wala pa gyud napakita unya maayo pud siya ang execution. Okay, so when we say competition, sir, unsa ni inurasan gyud mo ani, sir, no? So you have to make it in just a few minutes. Unsa ipaagi ni, sir? 1 hour. 1 hour One lang. hour. Ang 1 hour is unsa man na magbuhat pa mo sa cake from scratch gyud na siya? Actually, ang cake decorate bake na lang. Decorate ang 1 hour. Pero sa pagbuhat sa cake, kamo ning himo pod or humandaan na ning nga cake sa competition? Kami sa Kamo sa buhat. Alright. So, From the scratch tanan. Okay, sir, ang cake, di ba, kuti kay siya himuon. How do you make it nga, di ba, gadali-dali mo, but still maintain rin hapon yung naong di maguba. Sa pagdali-dali, maguba ang hitsura sa cake. How do you do it, sir? Basically, we've done a lot of practice, no? Dagan practice, tapos execution, dapat precision nga. Kaming tanan na ami certain nga mga jobs, mga roles, para ikabot sa sakto nga 1 hour, mapurma na mo ang cake sa limited time. So kinahanglan speaking ba? of role, unsa may tasking ninyo, chef? Imo, Chef Lawrence, unsa may Actually, ako mo'y naghimo sa body, sa sa mga other elements katong mga kuan. Sa ako mang tasking ako is kadang figure, kadang sa naong niya kay maayo ko sa mga sugar figure. So diha na mo gibutong ako ang talento diha sa pagbuhat sa mga naong. Chef Marvin? Sa ako, more of textures, airbrushing, spraying, sa coloring sa cake, then little details. And lain Like mo forte. mga forte. Yes. Pero how are you guys na-form inyong grupo? Yun sa ninyo pagkaila-ila niya, nagsabot mo nga mo, salmot mo ani nga competition? Kami before lain-lain mig mga hotel, then mga kontra po din ako diri sa mga kontras po din ako. Kontra sa competition ba? Diri sa Cebu. Okay. So para manindot ang muang team sa Visayas ang among pinakakusgan nga kontra amo ang itipon. That's nice. Nag-iusa ang mga Nag-iusa Sa ang mga kontra. sa national competition mo, midaog sila may. Pero sir, unsa ka importante, areta Sir Lawrence, unsa ka importante, sir, ang kining inyong teamwork yun, especially nga ni salmot mo og competition? Actually, no, dili na bago sa kuha ka ng kuan nga teamwork kay since high school to college nagduwa ko ka ng varsity sa basketball. So na impart na gina sa kuha ang kuan nga mag unsa bitay kanang importance sa teamwork. So mao na siya kanang discipline, working hard. Nya pinaka-importante is ang among communication yun. Mo na Very pinaka-key sa mo important ang kadaugan yun, communication. Communication unya changing of knowledge. Na-curioso lang ko, chef, panalit kani atong inyong gidala karon nga cake nga sample. Kaning mga toppers ani, of course, may mga figurines ug mga kuan may inyo gyud hinimo gyud unsa na paghimo, chef? Kana siya is tanan gyud na siya freehand gyud na siya. Freehand. Walay molder. Ikamot ra gyud Tanan na. gigamit kamot ra gyud na siya o gigamitan og mga special tools para makuha namo ang mga specific ka mga design pareha niyang mga naong lagi na siya tanan edible gid na siya. Kunadit gikan ani
chef, mao ni sinugdanan ini. Yes. Oh, kani siya mga fondant, Pakita ko na. mga gampis. Mga dolang na Oo. siya. Pasample ko Fondant ko, tagamay. no? Sampuli ko Okay. nung Okay, so Sige. sa pagsample aning naong is Imo nang hulmahon. hulmahon. Fondant, Tanan no? siya is from circle. Okay. Then magkuha lang ka aning kuan Ana? Mga tools. tools. Okay. So buhaton na siya nimong Basic Ano na shape. yan? So, kinahanglan Mga yun ni nga basic. may ka sa art. Oo, nasa Kung wala kay art, Na po siya unsa na art. kay hitsura. Unsa na lang hitsura Oo. sa naong. So specific tools dagi na siya mga kuan para makuha nimo ang iyahang mga points sa mga noun. Okay. So mao na ni siya karon ang mga figures among nabuhat. Dayon naman ana chef, koloran na lang dayon. Koloran din siya mga edible petal dust. Ayan. Sige sir, while you are doing that sir, may we ask also your Christmas message ato ang mga kapuso. Our Christmas message, no, sa tanang Sugbuan nun, especially sa niagi og kalisod dito sa mga nasunugan sa Lapu-Lapu City, may we still celebrate Christmas nga malipayon despite everything. Sa akong mga kauban sa buhat, let's all share our blessings nga matabangan nato ang mga people nga naglisod. So this is my Christmas wish nga matabangan to sila. Very nice. Makapatandog. Sige sir, kamo sir. Would you like to add? Okay, so kaning sa atong Christmas, so kinahanglan na to ang mga paghatag karon sa mga donasyon sa atong katong nasunugan, labi na karon sa mga pastry chef, willing nimo kuanan na mo tabang sad sila. Thank you so much ato ang mga chef. Sila si Chef Cuesta, Chef Marvin sa ato ug si Chef Ramji sa pagpakig-uban kanato dinhi sa GMA Regional TV Live. Mga kapuso, mobalik pa mi busat tutok lang.